So dinhi ata sa ikaduha nga pangutana dire, ang giyon dire, unsay kahulugan sa paghinulsol? Unsa daw ang kahulugan sa paghinulsol? Palihog ug andam din Brad sa ikaduhang Korinto kapitulo 7 bersikulo 10. Kay kadto si Satanas wa man gyud siya naghinulsol mo na nga wa na gyud siya kapasayloan karon. Ang trabaho ron ni Satanas ang pagtintal sa mga tao kay dili gusto si Satanas nga siya ra isugba dito sa kalayo. Gusto niya na kanang daghan siya makauban ba dito sa Makabi. Ay kadamay. gusto niya nga damayon niya ang mga tao pero gusto sa Ginoo unang Timoteo 2:4 gusto sa Ginoo mga igsuon nga kitang tanan maluwas og makahibalos ka matuoran. Munay kanang kabubuton sa Ikaduhang Ginoo. Korinto chapter Ikaduhang Korinto chapter 7 verse 10. Palihog ko og Verse basa 10. Brad. basahon na rin agingon chapter 7 verse 10. Kay ang Dios nung kasubo makapahinulsol og magtultol kaninyo ngadto sa kaluwasan ug dili kini angay basulan apan kamatayon ang sangputanan sa kalibutanong kasubo. Okay, so nindot kaayo no nga ang kahulugan diyan ni paghinulsol igsoon ang pagbati sa Dios nung pagsubo. No? Yes. Amen. Kinaiya diyan sa mga taong Dios nun. Kung masipyat ka, maghinulsol ka sa Ginoo mangayo kag pasaylo. Mao na siya mga tao nga Dios nun. Unya mo gid ni itong atong pagbasing no kanang kung dili gani ta maghinulsol dili ta mangayo pasaylo sa Ginoo, no? Kay nahibal-an man nato ang kinaiya ni Satanas nga dili siya kabalo mangayo og kanang pasaylo sa Ginoo kay taas siya garbo. Muna nga kita dili nato kanang sundugo ng kanang kinaiya ni Satanas kay kana si Satanas ron igsuon wa na siya kaluwasan, no? Naguwat lang na siya nga hukman sa Ginoo pero nganong magkapangutana ta ba nganong kanay si Satanas nganong wala man nagipatay nga pwede man unta ni nga patyon na sa Ginoo kani adto pa kay tungod sa kagamhanan sa Ginoo pero ang atong Ginoo igsoon gugma man siya, no? Naaman siya kanang panahon nga diha na niya hukman ang mga kalaban niya, no? Diha na niya kanang itambong sa impierno. Mo na siya nga naapata karon sa grasya igsoon naapata sa adlaw sa kaluwasan karon mo na nga gitawag ta sa Ginoo kitang tanang mga tao gitawag ta sa Ginoo aron sa paghinulsol og pagpangayog pasaylo sa iya kanang kinasing-kasing ba genuine nga pagpangayog pasaylo kay Yes. kana bagong Ginoo pasaylo ako dali kay nato na malitok, no? Pero ang genuine nga pagpangayog pasaylo pinaagi gyud siya sa buhat, no? For example nakabuhat ka og dili maayo unya mangayo kag pasaylo sa Ginoo na ba pero usbon lang gyapon nimo og kanang kuan i-rewind lang gyapon nimo og buhat, no? Ang tinanay gud nga pagpangayog pasaylo igsoon kanang nangayo kag pasaylo nga pagka kuan kanang mapugnan na nimo ba nga uy sala bi ni siya sala bi day mo patay sala bi mangawat di ko mangawat di ko mo patay kay kahibalo naman ta nga sala, no? Kung imong tan-awon sa Biblia ang karakter sa Biblia nga gihimog apostol ni Ginoong Hesus sa mga apostoles kani si Apostol Pablo kay imong tan-awon ang iyang karakter sa Biblia usa ni siya ka taong kriminal, no? Yes. Grabe og gipampatay nga mga Kristohanon ani mga sumusunod ni Kristo. Perting dagana linibo ka mga Kristohanon ang gipampatay ani pero unsa may nahitabo siya pag-adto niya sa Damasco gibutahan niya sa Ginoo. Gipahibalo siya sa Ginoo og kinsa ang iyang gilutos. Gipangutana ni sa Ginoo si Apostol Pablo na Saulo, nganong ginalutos mo man ako, no? Kay sa dihang gibuhat ni Apostol Pablo ang pagpamatay sa mga Kristohanon sa mga sumusunod ni Kristo labi na si Esteban yang gipabato dili si Esteban ang iyang gilutos ato kundi dili ang Ginoo una nga pangutana sa Ginoo anong gilutos daw niya unya mo to nga gibutahan siya pagkaulian ni Apostol Pablo didto na si Apostol Pablo nakatuo, no? Grabe to sa pinatay linibo ang iyang pinatay pero unsa may nahitabo ka Apostol Pablo nagmaisugon siya sa pagwali sa maayong balita, no? Iyang giwali sa tibuok kalibutan bisag asa siya madto. Munay nahitabo nga kung mga tagpasaylo gamiton ta sa Ginoo sa iyahang buhat. Muna siya nga kanang ang atong buhaton karon muduol gyud ta sa Ginoo ug musugid ta sa atong mga sala kay paghinulsol og pagkakabig man nga ato ang kanang gisgutan karon. Kana si Apostol Pablo igsuon. Grabe na siya kanang nakonbertir ng mga Kristohanon. Kay sa una man gud ang mga tao nag-ubi sila sa balaod sa Ginoo.
613 giubi nila na pero ang kulang sa ila igsoon nga di man sila motuo ni Jesus. Dili man sila motuo nga si Kristo ang Mesiyas. No, ang ilang pagtuo si Kristo tao lang nga normal. Kay daghang magkatuo karon nga si Kristo tao lang, walay gahom, unya si Kristo propeta, daghang katuon na karon pero kung imong tan-awon sa Biblia si Kristo usa siya ka Dios o manluluwas. Mao na ang mga nakabig ni Apostol Pablo nga niya na karon sa pagsunod sa atong Ginoo.